Days. Hello love, kumusta ka? Okay ra ka? Mikaon na ka? I love you love. 8 years na ang nilabay sukad nga gibiyaan ko nimo pero I am still hoping nga mobalik ka bisag imposible na. Love, mobalik ko sa college days nato nga pinaka the best part sa akong life. Permita magkuyog sa balay, maghuwat ka nako, muhatod nako sa amua, magdungan og kaon, mutanaw og movie, magbiyahe, ug bisag unsa basta dili ko bored. Wala ko nag-expect nga maingon ani ang tanan. Dili ko mo share sa akong mga amiga kay di ko hilig og chismis. First to third year kay okay pa atong relasyon. Walay buwag na hitabo og sa dihang mag-away ta, mangayo tag sorry sa usag-usa. Love, makaingon ko nga perfect na ang tanan gawas sa imong pamilya. Sa una, okay ra atong relasyon pero sa paglabay sa panahon, nisamot ka grabe. Gitago lang nako ang tanan kay di ko gusto mawala ka. Niabot ang time nga ni-graduate ka, imo kong gipauban sa imong school. Happy ka ug proud ka nga gipaila-ila ko nimo sa imong mga amiga ug maestra gawas sa imong ginikanan. Nalipay ko nga makakita sa imong nawong nga malipayon kaayo. I'm so happy to see you, even happier than the day nga nakita mo sa imong papa pagkanaog niya sa barko. Ilingkod ka sa lamesa og wala mitagad sa ako imong mama. Ikaw ra og imong papa ang nagtagad nako. I told you moadto ko sa CR pero honestly, naghilak ko adto there. After sa imong graduation, wala kaayo ta nagstorya pero nisabot ko. More than 2 weeks after ka ni-graduate kay okay ra gihapon ta. Og sa ikatulong semana nagkita ta. Happy kayo ko ato love. Super proud jud ko nimo. Gipaila-ila ti ka sa akong mama ug okay ra siya. Pero nganong feeling nako murag na ay lain. Dili ko komportable. Ug niabot ang time nga gisurrender nako ang tanan para nimo kay love kaayo ti ka love. Kabalo ko nga dugay na nimo gipangayo og maoto ang adlaw nga nakuha na nimo ang tanan. Salig ko nimo kay love ko nimo. Niabot ang time nga mosakay kag barko kay apprentice na ka. Muskwela kog balik pero sa wala damha nabuntis ko. Nagduha-duha ko sa pagskwela kung sugton ba ko o dili pero niluhod ko sa dean hangtod kang presidente kay di ko gusto mo give up. God bless na ko dear ug happy ko pero dili matag-an ang panahon. Months gikan pagsakay nimo sa barko okay pa ta. Wala ko nisulti nimo nga buntis ko cause I didn't want you to worry. Gisultihan nako si mama sa tanan ug wala nako igsapayan ang kasaba, pagyawyaw ug sagpa sa akong nawong tungod kay gihugugmat ka. Pila ka months mo graduate na pud ko ug dako akong tiyan. Wala ko'y paki sa mga chismis sa akong mga barkada kay di ko ganahan og samok. Love, pila na lang ka semana o mo graduate na ko pero wala gihapon ka. Gisulayan nako ang tanan nga paagi aron makigsulti kanimo apan wala. 4 weeks before graduation nanganak ko. Niabot na ang blessing sa atong gugma. Usa kini ka bata nga babaye. I'm happy pero dili tungod kay wala gihapon ka sukad sa akong pagbuntis hantod sa nanganak ko, wala ko nisulti sa imong parents kay di ko gusto malain imong pamilya nako. Pero love, kaya raman unta nato ni, di ba? Ug sa katong nitawag ka nako, lipay kaayo ko dear. Ug naghilak ko kay gimingaw na kaayo ko nimo. Pero wa pa ko kasulti kung unsa akong isulti, nihilak ka. So you know everything. Happy kaayo ka my love. Ug nalipay pud ko. Imong amigo nga amigo pud nako ang nisulti nimo about sa baby.
Og sa pag-abot sa akong adlaw nga mopaso nako, kauban nako si mama ug ang bata. Wala nako napugni akong luha dihang gitawag akong name sa graduation. Nakita nako si mama ug ikaw nga nagkugos kang baby. Ninaog og dali-dali sa stage ug gigakos ka og hugot ug gipahiran akong luha kay at last nagkita na ta. Baby, nawala tanan na akong problema o kaguol. Wa ko magdahom nga mahitabo to tanan. Pero mura gidunggab akong likod pakakita nako sa imong mama ug papa nga nagpadulong nato. Lain kaayo og tinan-awan imong mama pagkakita niya nako. Iya kong giduol o gisagpa tubangan sa publiko o gipira akong buhok. Gitabangan ko ni mama og ikaw nagkugos sa bata. Nahugno ang tanan anang adlawa, baby. Nihila ka og niundang ang away. Gibulgar sa imong mama ang kamatuoran kay naay kaagi akong mama ug imong papa. Nahilom ang tanan, love. Naghilak ko. Nangutana ko sa akong mama bahin sa ilang kaagi sa imong papa pero nitan-aw ra siya. Gitan-aw ko sa imong papa ug naluoy siya. Honey, wala na ko tuyuan nga maingon anita. Og niingon si mama, gibiyaan niya ang tanan tungod sa imong papa nga uyab pa sila. Pero tungod sa imong mama nawala ang tanan. Pero love, dugay naman to, di ba? Istorya ni nila. Gigakos ti ka og ang bata. Pero wala kapugong si mama. Honey, wala ka nag-ingon. Adlaw na sa atong kasal pero wala nimo gihisgutan ang imong bag-ong babaye. Nihila ko kutob sa akong mahimo pagkadungog nako ana sa imong mama. Wala ko mitingo og hilom kaayo ang tanan sa maong panghitabo. Ang programa gipahunong tungod ato, love. Mura ko gikaon sa kaulaw. Gibira ka sa imong mama pauli sa inyong balay pero wala ka ni sugot. Gipugos ka sa imong mama kay naa daw kay atubangon sa inyong balay. Gigakos ko nimo o gipugos pud kag pag-ayo. Love, dili ka gustong mo pauli pero gipugos ka sa imong mama kay nagulat imong pangasaw-unon sa inyong balay. Gipapili ka sa imong amahan, either muuli ka aron atubangon ang imong kaminyoon o magpabilin ka og isalikway kanila. Darling, nahilom ko og hinay-hinay ka nga nibuhi sa akong mga bukton. Niingon ka nga mobalik ka og gipugos ti ka nga magpabilin pero darling, nilakaw ka. 8 years na ang nilabay, love. Sukad ni biya ka og naglaom gihapon ko nga mobalik ka. Nakabalita na lang ko nga naa na ka sa Canada kuyog imong parents. Nakabalita sad ko nga wala ka katambong sa imong kasal. Love, ug mabasa nimo ni, I just want to tell you nga I love you so much until my last breath. Uban mi sa imong anak naghulat nga mobalik ka. Salamat sa tanan, love. Jean, BSL, Magna Cum Laude 2009, Visayas State University.